Tunog dito sa Kandulawan, Dakbes Talisay, mibilin og tunga sa milyon ka pesos gadanyos. Brigada Alan Tagkawan, ibrigada mo! Brigada Live Report. Mukapin tunga sa milyon ka pesos ang danyos nga gibilin sa sunog nga mukapin usab sa 15 ka balay ang naugaw sa puro Kamunggay, Luwer Mahayahay, Barangay Kandulawan sa Dakbayan sa Talisay. Giingon ang pagdilaap sa dakong kayo. Nakita sa gipuy-an nga balay ni Shine Hadrake nga gipanag-iya ni Leonida Hadrake si Jonathan Kunsyal. Mao'y nagpaybaw sa bumbero sa nahitabong sunog Pebrero 21, tuig 2024 sa alas 4:38 sa hapon. Alas 4:42 miabot ang kabumbiruhan sa dapit. Gisaka ang unang alarma alas 4:42, nakontrolar alas 4:55 ug napaong ang sunog alas 4:58. Si Duty Investigator FO1 Jerome Dulauta mibutyag na og daw kapin sa 15 ka balay. Nagbilin og danyos nga 675,000 ka pesos, walay naangol og nakalas nga kinabuhi sa maong sunog. Ang hagipot nga dan mao'y nasugatan nga problema sa bumbero sa pagtubag sa maong alarma sa sunog. Hinuon nakaresponde ra ang 12 ka fire trucks nga dunay 21 ka bumbero ang mikumbati sa sunog nga gipanguluhan ni Ground Commander SFO1 Roberto Nahini. Ang mga pamilya nga apektado sa sunog ana gipaymutang sa Barangay Kandulawan Gym. Base sa inisyal nga ihap sa opisyal sa barangay, miabot na sa 21 ka pamilya og 87 ka individual. Nakuha sa Brigada News FM Cebu ang kasayuran base sa sulti ni Shaina Mi Hadrake. Nagkayo ang wire sa kurente sa ibabaw sa iyang gipuy-an. Apan padayon gyapon nga gisubay sa kabumbiruhan sa Dakbayan sa Talisay ang hinungdan sa maong sunog. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga.